istorya. May o ni mo sige istorya ato bang dana. Asa man ning Kani mo ni ani kakatan-ang. wa man maglait. Okay ra. Abot sa kanya ako anong middle. Ana sige. Hello guys, mayong hapon or mayong buntag baron sa lang lugar. Kataw lang gyapon bisag pangay. Sige otro bitso tanawari ari sa mo nang video. Ari Sa ato na po ko. ato kakatan sa mo nang. Hello guys, mayong palis or mayong udto kanatong tanan. Yung sa man ni. Tarawa dito si mo. Sige mga video ti, gapuan sudti. Ang mga pan ba ang mga vlog kanang Ngano man? Baka nag-video na nung wanahan na edit. Yung sana mas masakit wa. Kaya mo sana edit. So kapag under si mong gums, Oo. luoya pod. Sige na kapag-send. Mangita na ng imong mga followers. Upload ako karoon kasabon sa video na ka-istorya na. Kung na mag-vlog ko istorya ulit. Oh. Hi guys! Manhapon namin nakaluto na dahil si Rosen, Juan. Mula nung ako isang darling. Diyan guys, ari mo galing masamsalo ko na ako. Galing ko sa naspikas. Galing sa bansay niya ang pamilya galing sa anak. Kana. Mao. Okay naman na mag-walk, balik na magsudan na. Hoy, galit na. Insult to man ang muhatag sila na imong iuli. Bitaw. Sakto sa damo na. Parihagod. Parihagod anang Bana. Sila yung nagkuhan guys sa Gikay. Hindi dari kung di ba mong kuhan ka lang kami sa gamay kay kuhan mo dari gusto nga mawawon. Mawawon, nagluto dahil ko kuhan. Kinas rin sa baw kaya di mo ko pwedeng karni. Sa bawra. Uy day, may tawag day. Katsak pa rin day. Sige, dito, gasa yun. Dito ka dito. Kasi po na yan ba? Mabuwag sila, hilap kong budget. Yun lang nga ka. Sugjug ko sa among panihapon rong gabi na. Kay agamong sudan sinugbang baboy. O ingon man dihay sinugbang kinaso. Sinugbang kinason. Sabaw nga kinason. Na-over one. Sinabaw nga kinason. Nya, itagaan mi na ni ma'am og mga dessert. Wow, arang busugan ako sa panihapon guys. Agaw mga sakop ko nangawa oh. Magpangaon. Nangawa da John. Busog naman. Kami rega kuan sa hugason. Kami si Ma'am Flor. Salamat Ma'am Flor, Ma'am En sa among sudan. Salamat kaayo. Sinyas man si Ma'am Flor okay. Sakit yang gums. Pero sige lang, mawara lagi na pohon. Balag sakit ang gums, guwapa mong gihapon.